Gipirmahan sa Pilipinas o World Bank ang usa ka bag-ong loan package alang sa mga katalagman nga mukantidad og $400 million. Suportahan sab niini ang gobyerno alang sa food security, mas epektibong pagpatuman sa ease of doing business, national ID ug election payment systems nga makatabang sa pagpalambo sa ekonomiya sa nasod. Hinoon gikinahanglang mabayaran ang mong loan sulod sa 19 ka tuig. Sumala sa Department of Finance, makatabang ang financial support sa World Bank aron nga mahimong mas lig-on ug competitive ang Pilipinas.